666. Ang marka sa mananap. Magdala uban ini og kamatayon. Kamatayon sa kalag ug kamatayon sa usa ka makalilisa nga sakit. Imong Jesus, Hulyo 29, 2013. Mensahe 0857, Book of Truth. Ang mensahe. Akong minahal pinanggang anak. Ang akong ngalan panagsara nga hisgutan sa parihas nga gininhawa. Samtang kadtong nag-angkon nga nagrepresentar kanako, nagsinggit og mga papasipala batok sa Dios. Ang akong kamatayon sa cross dili lamang isalikway og dili hisgutan. Apan ang mga imahen sa mga demonyo gamiton isip puli sa akong lawas sa cross. Kung dili ako ang ilang gipatay dito sa cross, nan, kinsa man? Kinsa ba sila nga nagmantala sa akong pulo ngadto sa kalibutan? Apan, nagasulti og mga pagpasipala nga nanggawas gikan sa ilang mga baba. Pagbantay sa mga milagro nga angkunon sa mga lalaki nga nagbiste og puti. Ingon nga sila gihimo sa akong unod o gipanalanginan sa akong espiritu. Kung makakita kang nga katingalahan og daw milagroso nga mga pangitabo nga nahitabo, hibalui nga kini dili mao. Sultihan ka nga ang mga milagro gibuhat pinaagi sa kamot sa mini nga propeta. Dahumon nga magpakita ka og dakong pagtahod ug sultihan ka sa sinugdan nga siya usa ka buhi nga santos. Siya pagasimbahon, higugmaon ug pagadaygon, ug ang tanan moingon nga siya gipaboran sa Dios. Mutuo sila ni ana nga panahon nga kini nga mga milagro nahitabo aron ipahibalo ang akong ikaduhang pag-anhi. Ug unya mutungha ang mananap ug pasidunggan niya ang nahiuna. Ug ang kalibutan madakpan sa makalilisa nga kalibog, mabitag sila. Sa usa ka bahin, ang mini nga propeta mo kontrolar sa tanang relihiyon sa kalibutan ug mobiktima sa gugma ni atong nahibalo sa kamatuoran. Kadtong nakahibalo sa kamatuoran, dili mo salikway kanako, kay ila ang gingharian sa Dios. Ang Antikristo magpakita og dakong dungog ngadto sa mini nga propeta. Apan, tungod kay politikanhon man ang iyang tahas, ang ilang pag-unong maghiusa sa daghang mga tawo nga modayeg niini nga alyansa. Kini nga mga panghitabo magsugod nga masabtan sa dili madugay. Kadtong mosulay sa pagdala kanimo, uban kanila ngadto sa usa ka bakak nga pagtuo nga dili sa Dios, makapakumbinser kaayo. Dili gyud nila ipadayag ang ilang tinuod nga tuyo, hangtod nga sila nagtuo nga sila nakadaog ni ini nga gubat. Apan unya, ilang laglagon ang daghan nga dili mo dawat sa marka sa mananap. Sila moingon nga kini mahimong timaan sa tinuod nga kalibutanong kalinaw, gugma og panaghiusa, apan natago sulod sa daotang kinauyukan niini, mao ang numero 666 ang hilahanan sa mananap. Sama nga ang mga balaan nga medalya nagtanyag og panalipod gikan sa langit uban sa gahom gikan sa Dios. Ang marka sa mananap magdala uban niini og kamatayon. Kamatayon sa kalag ug kamatayon pinaagi sa usa ka makalilisa nga sakit. Kadtong mobalibad niini, kinahanglang magtago og mangandam. Nasayod ako nga kini makahadlok, apan kini tinuod. Mangilabot ako sa tabang sa imong mga pag-ampo, aron mahunong ang paglutos. Kamo, akong minahal nga mga sumusunod, kinsa nahibalo sa kamatuoran, giandam sa pagtabang natong kinsa manlimbasog niini nga kahibalo. Sa panahon nga kini mahitabo, ang akong salin nga kasundaluhan mahimong usa ka puwersa nga pagaisipon. Ang ilang kusog anaa sa ilang abilidad sa pagluwas netong mag-antos
nining yawanong buhat sa pagpanimalos sa mga anak sa Dios. Imong Jesus, Hulyo 29, 2013. Mga mensahe sa Book of Truth, kabahin sa kalibutanong pagbakuna. Si Jesus nagsulti ni atong Hunyo 17, 2012. Ang ilang dautan nga mga plano naglakip usab sa usa ka bag-ong global o kalibutanong mga pagbakuna nga magmugna og sakit sa tibuok kalibutan nga hinungdan sa pag-antos sa usa ka sukod nga wala pa makita kaniadto. Likayi ang bisan unsang kalit nga global nga pagbakuna nga gipahibalo kay kini makapatay kanimo. Si Jesus ni atong Nobyembre 10, 2012 nag-ingon, tibuok kalibutan nga pagbakuna, usa sa labing dautan nga mga matang sa genocide o dinaghang pagpatay nga nasaksihan sukad sa pagkamatay sa mga Hudeo ubos ni Hitler. Mahimong posible kining dautan nga plano tungod kay daghan sa imong mga gobyerno ang nagpugos sa ilang mga tawo sa pagdawat sa mga pagbag-o, sa ilang mga balaod nga naghatag gahom sa ilang mga gobyerno sa pagpatuman sa mga balaod batok sa imong mga inosenteng kabataan. Si Jesus niadtong Nobyembre 26, 2010 nagpasidaan sa global nga pagbakuna. Global o kalibutanon nga plano aron mahurot ang populasyon sa kalibutan ug mapukan ang mga leader sa kalibutan. Ayaw pagsalig sa kalit nga global nga inisyatibo sa pagbakuna nga daw ingon nga maluluyon sa katuyuan niini, pagbantay. Sa matag nasod, kini nga mga grupo nakikonsabo aron makontrol ang daghang mga tawo kutob sa mahimo. Ayaw kahadlok kay panalipdan ko ang akong mga sumusunod nga nagampo kanako. Pag-ampo usab alang ni atong maisog nga mga kalag sa taliwala kaninyo nga nakahukom sa pagpakaylap sa kamatuoran. Daghan niining mga tawhana ang gikataw-an apan sila nagsulti sa kadaghanan sa kamatuoran. Niadtong Hunyo 1, 2012, si Jesus nagkanayon. Ang 666 ibutang sa ilawom. Ang numero niini gitago sa usa ka chip diin mapugos ka sa pagdawat sama sa imong buhaton sa bisan unsang pagbakuna. Sa kalit, ang tanan pagadawaton sa marka sa usa ka kalibutanong pag-unong. Nagkahiusang kalibutan, diin ang tanan nga mga tawo kinahanglang moambit. Kini magpugong sa imong salapi sa pamaagi sa pagkuha sa pagkaon ug sa pamaagi sa imong pagpuyo. Kinahanglang dili ikaw modawat sa marka, hinuon. Tudluan ko ikaw kung unsa ang buhaton. Daghang modawat sa marka tungod kay sila mobati nga walay mahimo. Ang silyo sa buhi nga Dios, akong pag-ampo sa Kusada 33, imong kadugtong sa kinabuhi. Imong manluluwa sa Jesucristo, Hunyo 1, 2012. Mensahe 0444, Book of Truth. Likayi ang marka sa mananap. Palihog, paminaw ang akong pulong. Ang imong kwarta mahimong walay bili. Ang imong pagkuha sa pagkaon ug uban pang mga kinanglanon, mahimo lamang pinaagi sa marka, ang identifikasyon nga akong gisgutan. Palihog, palihog, ayaw dawata kini nga marka, tungod kay mawala ka kanako. Kini nga marka, mopatay kanimo, dili lang sa pisikal, kundili sa espirituhanon. Magpabilin sa gawas niini nga jurisdiksyon. Sugdi, ang pagplano sa imong mga tipiganan sa pagkaon, mga habol, mga kandila ug tubig. Karon, kung gusto nimo malikayan ang pagdawat sa marka, ang marka sa mananap. Imong minahal nga Jesucristo,
Abril 17, 2011. Ang matag usa nga manumpa sa pag-unong kaniya pinaagi sa mga seremonya sa relihiyon, negosyo o mga kasabutan sa pamatigayon, kinahanglan nga mudawat sa marka. Kadtong mudawat sa marka nga anaa sa porma sa usa ka bank card o espesyal nga chip nga ibutang sa ilang kamot, mawad-an sa ilang mga kalag ngadto kaniya. Jesus, Oktubre 19, 2013.